Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan o mahunong na ning naghasol nato nga sakit kining pandemic COVID-19 ug ang kabag-uhan usab sa mga kasing-kasing sa katawhan nga muyukbo na ngadto sa pagsimba sa Ginoo. Ato sang iyampo og pasalamatan ang Ginoo sa tanan nato mga benefactors and donors ug sa ato mga workers nga nagtabang sa ato mga proyekto dinhi sa simbahan. Ato rong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug way katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghogi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot nga ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa tanang Pangulong Pari, gipili o gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siyag mga gasa ug mga halad nga mga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siya mga halad nga sunugon dili lamang alang sa mga sala sa mga katawhan, kundili sa iyang kaugalingon mga sala. Walay magpili siyang kagalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili ang Dios may magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sama sa pagkaagi ni si Kristo wala magpili siyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili gitudlo siya sa Dios ug giingnan, ikaw ang akong anak, maimo akong amahan karong adlaw. Maingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan
Siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon, nga kaluwasan alang sa tanan, nga masinugtanon kaniya. Ug ang Dios nagpaila kaniya, nga Pangulong Pari, sa laray sa Melkisedek. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw, pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ikaw, pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo. Hangtod akong himuon ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Ikaw, pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang setro sa imong gahom, ibakway sa Ginoo, gikan sa Siyon. Paghari diha sa taliwa, sa imong mga kaaway. Ikaw, pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Imo ang harianong gahom, sa adlaw sa imong pagkatawo diha sa balaang nga kasanag. Sa wala pa ang kabugason sa masaya mo, gianak ko ikaw. Ikaw, pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nanumpa ug dili siya magbasol. Ikaw, pari sa kahangturan, sumala sa laray ni Melkisedek. Ikaw, pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Alleluia.
Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, Ginoo. Usa ka higayon ni ana nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo. Unya ug may pipila ka mga tao nga miadto kang Hesus ug nangutana kaniya nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo. Apan ang imuha wala. Mitubag sa Hesus, magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayon. Apan kung kuhao na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kung buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste ug mulabi pa kadako ang gisi. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit, tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Ginoo. Ang Ebanghelyo nato pirmi gini natong mabati nya familiar na kaayo, pero mausad ni ang pirmi sad natong supakon kining maong pagtulunan. Nya unsa may pagtulunan nga ang bag-o nga bino ibutang sa bag-ong sudlanan nga panit. Nya kun magisi ang bag-ong panapton, tapakan og bag-ong panapton. Kun magisi ang daang panapton, unsa may itapak? Bag-o o daan? Daan. Daan sad. Simple kayo nga pagkasulti ni Hesus, apan makatubag na ni sa tanan atong pangutana, ngano man nga mura magwa mo epekto ang atong pagampo. Nganong sige man tag-ampo nga mahunong na ning pandemic, wa man say hunong-hunong yun. Nana man gani Hinoy gitawag og variant. Bikusog naman kuno ni Hinoon to ara ba gasugod sa ayon to? England, UK. Oh, to ana sa kuno gasugod. Sa una China man to karon UK na sa sunod ni Philippines na. Variant 2. Variant 1 pa man na. Variant 2. Yang ano maning wa man ni hunong-hunong nga bintahaan pa ning ampo nato. Nga purti naman natong misa, purti na natong luhod-luhod, sige na ta dining ampo santos nga rosaryo. Nganong wa man mo epekto? Unsa man? Wa na ta paminawas Ginoo. Amo na ito mga pangutana. Sige man kog ampo ani akong bana nga palahubog kay tanan, di man ni bintahaan ni akong sakripisyo, nganong karon guwang na lang among mga anak, dangapo na lang ni maglugid man lang yapos lapok kay mahubog magkamang na mas kahubog, nganong man ni mausab Lord. Ana mo na ato mga pangutana. Yang tubag ana maoning niya sa atong Ebanghelyo, ang bag-o butangag bag-o, ang daan parisan sagdaan. Nya kining pulong sa Ginoo, kining grasyas Ginoo mga igsoon, pirmi ginang bag-o. Di man muhatag ang Ginoo natong recycled. Di sad siya muhatag nato og kanang gitawag og sikanhan. Basta muhatag na siya grasya, brand new gyud na. Panalitan, ampo ka nga
maayo ta sa atong sakit aning COVID-19. Ingong Ginoo nyag tagaan ta mog bag-ong grasya, kamao mong muhandol. Panalitan ayohon ta mong tanan. Ana. Nya kamao mong muhandol ana. Kamao mo. Mawa na gining COVID ba? Automatic yun, zero tibok kalibutan. Kamao tang muhandol. Or atong gamiton ang atong daan na kinaiya. Karon naman tayo gitawag new normal. No, new normal. Nya kaning new normal, magmaska, social distancing, limited ang mga lugar nga anhaan. Unyag masiro na ang virus. Unsa may karaan nato nga kinaiya. Halag yun. Inom mayob, sugal mayob, adto small, di na mo adtog simbahan. Sige yung patuyang love. Kay sus, dugay na kaitang nangita ani. Paamot ani, pila na ni kabuan. Huigo kita yun. Adtos kitibi bar, adtos mga kaning mga amusement na pista yung mayo. Mao na itong kinaiya. Mao na karaan na ito. Kanang enjoy, good ba? Enjoy. Hanto na lang noon, mga sakit na sad, ug balik. Parehara ko na, imong bana, imong iyampo, nga muundang og inom. Niya ang hinungdan sa iyang inom, tungod kay wa na siya ka-feel sa imong gugma, kay magsigi na lang kagyaw-yaw, siging pamadlong, unsay desisyon sa imong bana, imong supakon, imong koreksyonan, imong pagyong sawayon, may pag mag-inom, kay dinaig pas barkada. Di ba? May painig uli hubog kay wa pay mo hilabot kay hilabot anang hubog, di ba, bungka gilapinig na toron. Mao na iguan karon giayos Ginoo na mo inom imong bana ni uli yaw mo gyapon ka igoy bana wa mamusab ni panuwaya ni pag inom tagbalik inom tagbalik. Karon unsa may atong buhaton ug ayohon tas Ginoo aning virus, kwaon niyang virus, unsa may atong buhaton? Ang uyag yung unang sugo sa katong iyang gipang-ayo, labi na to mga sanlahon, ingon din siya, ngadtos pari ha. Ngadtos pari. Sa ato karong sit-up, unsa man ang sugua, adtos pari. Pangumpisal? Wa pa man taroy mga pangumpisal kaayo, limited man. Og mahuman gani ining pandemic, pangumpisal. Nga ikaduha ingon, paghalad ha, ngadtos templo. Mao nay timaan nga naayo na ka paghalad. Unsa man na sa atong panahon karon? Unsa man na? Simba. Ayaw pag-adtog dito small, simba. Nya kanang imong mga kwarta nga imong natigom, ihuog na dito sa kolekta simbahan. Ayaw na isigig pamalit. Sikag pamalit niya mga mahal kayo. Gasto kadtong 1,000. Nya diri simbahan 10 pesos, 5 pesos, 20 donot, 50 donot kanang gisuwat-suwatan nga di na maklaro ang naong. Mo ihog des kolekta. Nga ang dito sa kuan adto dito imo ipamalit sa mall. Kadto yung mga tosking tag 1,000, tag 500, tag 100. Adto dito ipanghatag. Laos ba na karon kanang tanan yung kwarta dinhi na sa simbahan ihatag. Aron ihalad na natos Ginoo nya ang Ginoo nay mag-igo nga iyatang ayoho no. Maka ginansya sang pari gamay. Adi din yung yapil ang pari nga ang pari may tighalad nga to. O ana. Sa ato pa kung ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo, mag-anam unta tagpaduol sa Ginoo, kadto untang mga pulong sa Ginoo kaniadto nga atong ingnon, imposible na oy. Ato na untang sundon. Imposible na oy. Di maningil sa utang, mahimo. Ayaw na paningil. Kaya magunsa magmaningil kas utang, nya puno kas COVID. Napay kapuslanan na. Ha? Katong imong siging kiha dito sa barangay o ngadto sa korte tungod anang ilog anang yuta, karong giayo na ka, ayaw na na. Biyain na ng yuta. Kay magunsa man og dako kay kag yuta, nya puno kas COVID. Ilubong ra ka di ana imong yuta. Ayaw na. Kanang imong siging dumot diha anang imong ugangan para bagid na nimo or imo pag ginang igsuon,
or imo nang igagaw igtagsa purtigin yung dumot nga wa na mo magtingganay karon nga bisag naay mga matay sa inyong mga parinti or inyong mga kaliwat, di gani mo manambong og dungan, di na mo bilar kay gadumot lagi, hunungan na. Magkusmod ng imong naong nya puno pag yung COVID, purting daghana nimo og antusonon. Mas may pag smiling ka sa imong isig ka tao kay maayo ka anak. Yan saman. Andam mong musunod sa Ginoo, ayohon tas Ginoo. Andam na tang musunod niya. Andam. Andam na mo. Andam. Dinagin mo mamakak. Di na. Dinagin mo masuko kung naay mangawat sa inyong balay. Dinagin mo magsigig sirado ana inyong koral. Inyo na nang padakon ang agianan sa inyong silingan. Di na ninyo isikit sa karsada inyong balay. Ano ba? Sa ato pang ihiled sa nato kining ato mga batasan nga yawanon kay tanan, hakog kay tanan. Nya moingon sa muna ko nya pader di na ka motigo man ang kolekta. Ay la kog hilabti. Kamu bay pare nya o pa joy kolekta yun na lamo da. Di kamu kunoy pare be wa kay koyog sa imong kinabuhi nya o pa joy kay kolekta. Lipay ka. Da tutok lagi mo nako. Bitaw magbago sad mi kaming mga pare. Kini sang among kinaiya nga mura sad mig mga ulitaw, amo na gining himuong murag minyo. Di mura na gid mi og pare. Magpinari sad. Sana bang makita dayon diri namo ang Ginoo. Ang gustos Ginoo mga igsoon na kung tagaan ta grasya, makita unta din hinato ang iyang presensya. Kay ang tumong sa grasyas Ginoong ihatag nato kanang healing, kanang success, kanang good health, kanang unity. Ang tumong anas Ginoo aron makita siya, aron daygon siya, dili kay kita mo idaygon. Sus tagaan hinuog grasya nga maka-abroad. Tagaan o grasya nga mudak arang-arang ang kahimtang panguralon naman hinuong agianan siyang silingan ang mga kanano mga sapa-sapa nga agianas tubig kuralo naman maglinaw naman hinuon ngadto siyang silingan di naman kamaong huna-huna siyang silingan nga nagantos tagatuhod in taong tubig suod sa balay kay gialihan naman nimong agianan sa tubig. Tungod lang kay dana kay kwarta, tungod lang kay makatukod na kag balay, tungod lang kay makapakural na ka bisag asang dapita. Yung Ginoo ayaw pag huna-huna sa imong silingan sama nga kining COVID karon gipakita ni nato nga kun di ta maghuna-huna sa tong isig katawo mga matay gitag urot. Be mindful of the welfare of your brothers and sisters. Dili kay ang ato ra kay patyon kita aning tanan di na magini mo undang kun kaning atong batasan di na gini kaning dunot natong batasan og di gini nato hunongon kining atong mga sigig yung iyahay paniguruhay kining atong pagsigig yung pangitan ng kwarta nga karon giingon ni COVID why kapuslanan ang kwarta basta maigo kas COVID tag unsa pa kakadato muna mga dato karon na mga hakog og kwarta gakurog-kurog sa kahadlok. Di na hapit makikistoryag tao, magbutang nagdaghan kayong mga shell diha. Mura na silag mga piniriso sa dito sa Bartolina nga wa gyud makasod. Arang-arang patong ubang piniriso kay malamano pa sila din agyod malamano. Ay, no, don't touch me. Hadlok yun sila mga matay, may ratag, masayo-sayog kamatay. Nga naman, mura naman kag patay. Mura man kag patay nga dili makig hiusa sa imong silingan. Tanawa ra ng gipang lubong dias bahak, gatumpi-tumpi na sila, pero they are lonely. Mingaw. Nga naman, patay man. Di managad, di mutingog, pero muadto sa kagbahak o managad sa natanang patay, hasta sa kanatong maigking tingali tayo. Pero magmao sa na iba, ato kag Manila Memorial ba, mamarog na, oy, pader, good morning, sus, laina ka, no? Pero may na lang ng lainan ta, makuyawan ta, kaysa ipadayon ta ng batasana, kanang imong silingan nga murag patay ron ang inyong relasyon. Patay gid ang inyong relasyon kay wa na mo'y tingganay. Iniguli nimo sa inyo, imo siyang tagdon og kalit kay ana kay Ginoo. Mayon ka, may buntag day, maigking to.
Katong imong kusmod kay naong nga magsigig agi, pila na mo katuig sigang giagi diha, kusmod kay kag naong, nya karon ka, good morning, Pit Senior. Muli nga to. Buang ay. Muana man to siya. Mo to iyang unang reaksyon. Pareha ko dito sa bahak, ug moadto kanya moingon na mga patay, "Oy, good morning." Ika, "Uy, kuyawan ka." Pero maanad ka ana. Maanad ka hangtod nga iniganha nimo diha, maanad na kagtagad, maanad na pod siyang paminaw nimong nitagad, mubaos na nagtagad hangtod magtabi na mo unya magpasaylo ay dayon, maggakos dayon, mga matay dayon mo. Pasabot doon na nay conversion. No? Unsa man? Sakto? Mao na gipaabot sa Ginoo. Nya di na to buhaton, patay kita ning COVID. Gi-isolate man kitag maayo aning COVID. Ngano man, yung Ginoo gusto man ka mo iyahay. Karon, iyahay na mo ginhawa. Tagsa mo mas. Ay na nag-ipaabot ang imong ginhawa pikas kay takda niya to lang. Nya tagsa na mo lingkuranan, ay mo pagsikit. Gi-isolate kay ngano man batasan man guni natong gi-practice. Nya ayuhon tas Ginoo, gubon ta ng batasan sa pagka self-righteous, pagka selfish. Kana bang ako ra gyud mo na kinuralay no trespassing private property. Mutag mga buang nga ang Ginoo may tag-iya aning tanan, di man ni private. This is public utility, kay gihimo sa Ginoo ang kalibutan para natong tanan nga mga tao, dili aron atong hiwa-hiwaon angkon-angkonon nga hastang tubig atong angkonon nga kitay tag-iya. Nasubrahan na gyud kay takabuang karon. Ug unsa man ang buang kanang di mo ila sa iyang isig ka tawo. Mo nang si Kristo niingon sa mga Pariseo, mga buang kamo. Nabitay ning text na ko message sa pader, hunong na kuno sige yaw-yaw anang buang paderbe o kana mga yawa. Ako nun punan og maayo. Nga naman, may nang ma-reminded ta nga portigi na tong pagkabuang, nagpakabuang gitag maayos tong kinabuhi karon. Di na ta kamaong mubati tong silingan. Di na ta kamaong mubati anang naghigda diya sa kilid sa daan. Sigitang patukod anang tag-as ang building condominium. Di pasudlon ang mga way balay. Kay way ikabayad. Hala karon, na COVID na ka. Sudan ang condominium. Dito ka. Antusa ditong COVID. Gipasod pa na nato tanang mga way balay, anang atong gitukod nga mga kondominium, ayon ning COVID. May lisan nig AIDS. Di oy, na naman ang AIDS god. Maayo lagi ta basta maghigugmaay ta. The power of love, the power of God. Mo-operate ang iyang gugma o ang iyang gahom sa mga taong naghigugmaay. Matod pa sa suwat ni San Juan, kung maghigugmaay kamo, nakaila kamo sa Dios, ug nagpuyo kamo diha sa Dios, ug ang Dios nagpuyo diha kaninyo. Unsa pa mang bayrosa ang mo padayon kung ang Ginoo uban na kanato. Matod pa sa Psalm 23, if God is with me, di man din tingali mao. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Oh, di ba? Nanatanan. Di na ta magluhod-luhod, Ginoo ayuha in taong ko. Ingon na Ginoo, ayuha sa na imong batasan. Pila maron kabuk imong gidumtan. So ayo lang sa ding usa Lord, oy kay sige man ni siya kontra nako Lord, di lang ko ni tagdon Lord. Isa, adi pwede. Di giti ka ayohon og mako ana. Di na nimo tagdon sa grabe sa niyang gibuhat nako Lord. Di gina pwede. Makalabaw pa na ning akong ilang gibuhat nga rin ako, nga 14 akong bitayas cross, gikulata pa kong tibok 12 hours, hurot akong lawas o kagisi, niya imo gisinghagan raman ka, giingna raman kang bati kag naong, niya karon di namjud ka mutingog niya. Igo raman na siyang nakigdog sa imong bana, mga 3 ka tuig, niya karon di aman nimo tagdo, nga nagbuwag naman unta na sila. No? Niya, tagdon to ninyo katong karaang kabit sa inyong bana. Ha? Tagdon dili. Oh na, di na rabasan mo tingog. Ikaw wa magoy kabit akong bana pa dir, wala ka kasakop. Di ay lang sa nana. Basta ang importante, kamao na tang mosunod sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo bag-o. Dili pwedeng isod sa atong kasing-kasing nga daan.
Mao na ato nang buhaton aron maayo ta ning atong COVID. Ug dili sa ta maayo, at least mga matay ta nga nagsunod sa Ginoo kaysa mga matay ta ning COVID nga porti gid natong supak sa mga sugo sa Ginoo. Kadtong mosunod manindog. Mga igsuon, ang Ginoo nga naghatag kanato og grasya nagmalipayon sa paghatag busa mapaubsanon usab kita nga mudangop kaniya og muingon, Ginoo, diha sa among pag-ampo dungga kami. Ginoo, diha sa among pag-ampo dungga kami. Alang sa simbahan nga magtudlo kanunay sa mga butang mahitungod kang Hesus aron mahimo kining giya sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa among pag-ampo dungga kami. Alang sa mga namunuan sa gobyerno nga mahimo silang maayong modelo alang sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa among pag-ampo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabatuna sa hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa among pag-ampo dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa among pag-ampo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa among pag-ampo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa among pag-ampo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa among pag-ampo dungga kami. Alang sa atong mga minahal sa kinabuhi nga mihalin na nga maangko nila ang kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa among pag-ampo dungga kami. Dios Amahan, kami nga nagmalipayon sa mga grasyang nadawat, hatagi sa dugang pang mga grasya nga makapabag-o sa among kinabuhi. Amo kining gituboy nga mapaubsanon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay, kaysa matag sa ulog namo nining Eukaristiya, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among ihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Mayngon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Be with you. Be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Mag-ampo kita. Hop nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining mong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya mga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Diyos nung gahom. Gahom nga makabag-o, makaayo nato. Pero mulihok ra ni siya kung bag-o sad kanunay ang atong kasing-kasing, ang atong huna-huna. So gamay lang na kung hangyo di ay nato, no? Wa man mabalansi atong liningkuran. Nya kung pwede, kay kita raman sa dinhi magkasagaran, mag-abot-abot kada adlaw, mausad ni kamong mga frontliners diha, unahon ginato pag-occupy kaning center ka na ba, kaning mga lingkuranan sa sentro, kay inig pangalawat god og ang taga diha mubaktas pa diri padong maagian ang imong agianan. Sa principle sa social distancing, avoid gyud nga magsigit tag-agi-agi sa usag-usa. Ana, kung anhira ta dinhi usa ra na kalinya diha, iniglinya na to dire, magsige ra ta og so diha, dili ta magsige agi-agi. Ana ba? Nya unahog occupy ang atubangan kay ngano man, ug naay gustong mulingkod sa atubangan, nya nana ka diha galingkod, di magi-agian sa ka, kay tuwa ka galingkod sa loyo. O di another na po na nga violation sa social distancing.
Muna atong gihimo, ari kita atubang-atubangan, o niya ang una sang mukalawat ang atubangan, kay kung mudungan sa tagdam magingon ana, magsige na tagsikit, niya maglinya og dugay, awa na sad, against na po na sa social distancing. Na ha? Muna doon na lagi tayo bag-ohon, di ka mo ingon, ari man ko diri gusto mo, magkunya ko lingkuranan ko, pugan ko nung gusto mo ko diri. Ayaw. Tabang lagi ta. Be mindful. Mo nang doon na tayo sit up, no? Kanang ayuho na to nig da kay aron di sa ta magmahay-mahay. Atong gipakita nga mindful ta, mo sakripisyo ta. Ay kay asa lang ko lingkod. Ano na lingkod dito bradane, to dito. Ari man ko diri gusto. Nya daghang mga tao magsigigso diri, magsigig agi nga to niya. Nya droplet man eh. Ug naay mo atsig agi diha niya, nya na ditoy COVID, igo siya. Nya una siyang niabot, pila ka buktaw ang moagi niya nga posibleng nagdaa og COVID. Pero diri pa siya nilingkod sa tubangan, ang sunod nga tao na siyang loyo. Ang sunod nga to, awa, di na siya makuan. Kakuha mo? Sige, samtang buhi pa mo, paningkamot nga mabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.